Flappy Bird sa pod. Iingag Flappy Birds. Kuan, ipari kong kuya kay mobile kuno siya isa kagantang nga bugas. Kamatay. Aw di man gud magigpatay si kuya. Ipasaylo na mo kaniya atong nangawat kag tubig. Ang iya ra mulam siya isa kagantang nga bugas nimo. Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Ayo. Ay dong, kailan kang Flappy Birds? Wala rabakol. Ha? Wala rabakol. Unsa dong? Wala rabakol. Busog-busog ka palihog dong. Wala rabakol. Unsa na bakol dong? Wala lagi ko anak kailan niya kol. Ang iyang iladong? Di man to siya bakul dong. Kuan, ito mon to siya. Kulot ug buhok, putig mata, dayong batig na dong. Si Kuya Dagay. Unsa dong? Si Kuya Dagay. Unsay luy ang purmaglagay dong? Si Kuya. Si Kuya yung gipangita. Wa ko nang itagluy adong. Akong kuya ba? Imong luy adong? Mamanday imong luy adong, gamay? Akong kuya ba? Si Papi Bird sa imong gipangita. Oh, kana dong, si Flappy Birds. Dili, Papi Birds. Lagi si Flappy Birds. Kaila ka? Papi Birds. Lagi, Flappy Birds. Giing nag-Papi Birds. Oh, lagi, kaila ka? Asa man ron? To atong loyo na malig baka. Mao ba dong? Naglingkod? Namalhig bata? Sige dong, ako salamat tong atunhad to. Dili bata, baka. Unsay mata dong? Malibog ko nimo. Ako salamat atunhad to dong. Matay. Salamat kayo. Nga naman to siya. Laki ng baka. Dito na. Oy, Flappy Bird. La- Flappy Bird. Flappy Bird sa pod. Iingag Flappy Birds. Kuan, ipari kong kuya kay mobile kuno siya isa kagantang nga bugas. Kamatay. Aw di man gud magigpatay si kuya. Ipasaylo na mo kaniya atong nangawat kag tubig. Ang iya ra mulam siya isa kagantang nga bugas nimo. Karon, muulos na mag-usa ka gantang bugas nako. Na atong ako'y nanginahalan og tubig anang inyuha. Inyo kong gihurahuran, inyo pong tabangan. Aw di man ka na mo luwa-luwaan. Ang kag kuya ra mobile siya isa kagantang nga bugas. Sulid luwa-luwa, di bagkay. Na, pamuklod gina ako na inyong mga dilang mga damaka mo. Na, Unsay lawa-lawa nang bugas man akong tuyo. pisti yon. Napagaw na rabagyan akong tingo kung inistorya na imong bungula ka. Lawa-lawa, manggikag kumuto na ako na imong nawuran. Unsay luwa-luwaan ang turon. Lugawa naman imua. Demonyo. Panulay kong kao sa arong mahikot na akong pisi aning liog kaning bungulan niya. Panday nimo si DJ Lunyo. Mayroon na mo sayaw. Idol na ako na sa YouTube. Demonyo nga digilunyo. Kinsa ka man. Sa nibi dayon kurong akong kabitay din. Yung mukha ni Flappy Birds. Di pagaw na kay ka. Uy, Flappy Birds. Hoy, bungal! Pistik ka! Uy, basi ka tuo ka. Dibi ko inana. Dibi ko hangulog pista. Panulay! Panulay! Tagay ko kayo. Ang layo lang. Unsay panudlay? Nga PC imong gamiton. Uy, Flappy Birds, okay pa ka? Dili akong istorya ni mo. Nalay ba ka? Utro ko sa ulo. Nadamay pa yung baka. Uy, Flappy Birds. Pagaw na kay ka. Ako tulungan mo. Dili na ko wala kayo. Ikaw pa kayo kung nari ka tulang. Palayo! Palayo na ako! Parang naiiyak na si Flappy Birds eh. Ikaw mo good Flappy Birds. Budlay kay kakasturya. Di ko kasabot nimo. So ako na nung ready ni kasilabot ani.
Nabol. Oh, dito na naman. Usa na yung tuyo. Dito na naman. Dito na Ang naman. bugas lagi nga gisugo ni kuya nako. Bigas. Wa magyud ka man. Ay na magyud mo tuyo na ako ro wala ko yung David pakaw na kay ka. Parang Usa yung iiyak na si istorya? Papa Birds Pakaw na kay ka. Tukad di ba? Unsay bulagaw nga di man kanako pakantahon. Ang ako ra mamaylo ko nimo bugas kay gisugo kong kuya. Samo kay ka. Lord. Wala wala pa ba di mo ko halitawala? Kung inani na po na kayo taka. Lord. Hana din mo labay yung Lord Flappy Birds. Lord. Amo alay kay diri sa mong cellphone. Demonyo druin di ang ridley kapre. Mahul ba ko ninyo? Tinawag na lahat ni Papa Birds Ako iya pa kanipula na. Say madring busog nya gaungol Flappy Birds. Gaungol, yawan siya. Ayaw itaw kung pati ang konsimisyon tuna ng pula. Wala pa ko iliwa. Unsay Ang daw lipat ni Pa- Flappy Birds. Ay, yawa! Yawa! Kamatayan na kayo kong tawa! Niabot ta pud ka ng atay. Bugas binatong gismutan Flappy Birds. Kung dili makalay na di mo siya kuhaan, ako na lang kuhaan na yun. Saboy na ka-istorya akong bakal. Unsa Ang naman daw- puy ko akong Natawa, bagon. natawa pa siya ako ni Papa Birds. Asa na ba ako? Asa ko na hindi ako kahaltang? Asa mo mga luwin niya ba? Unsa naman si Flappy Birds. Bahala na niya. Puro to igon si kuya. Ang angat si Flappy Birds. Norot na! Ipagpapangalan po muna na! Kumahanap yung kuninyo! Nakala ni Tawala! Nawala. Asa na ba itong binataya to? Saan naman to? Ayaw na laman na ko rin yung kuhaan! Binawi. Ay na mong inyo itong iulang kuhaan! Dati na Tawala! Natay na mo! Ayaw nang iulan niya! Allah!